Ako si Charmel, ginaingon, love ko kaayong akong inahan. Mo nga, pagkamatay sa akong amahan, wa ko makabalibad nga gusto kang musod sa iyang kinabuhi. Apan nga nung imo masyang gibinuangan, mo kini nahitabo sa kinabuhi, nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Na si Mama di sa ato? Oo, day. Nagilat mo ni siya. Nibuto na kalig diri sa ato. Ha? Ganun man? Tungod ba sab siyang kapuyo? Oo. Malaay na sab nga. Ikabuangan ng iyang kapuyo. Ay, mao na diha. Nga doon ka namang tawa niyang gipili nga ipuli niya sa kong amahan, oy. Sige na lang, oy. Inig-off na ko diri sa trabaho. Mulahos ko pauli. Di na lang kumuadto sa downtown. Sige na, bye. Ay. Sana all na gyud ni niya, eh. Bigat la gining tawa na, eh. Nga naman sa batanon man gyud yang gipili, oy, nga gipuli niya sa kong amahan. Sige naman lang ni kaguols, mama, tungod ang batanong kapuyo, eh. Mas may paghiyan na lang ng buwakan. Driver, di ko lang ana iskin na sa tumoy. Oo, ma'am. Oh, asa mas mama dong? Taas day. Sa kayda. Wa naman tumagilat. Pero goal kayo. Goal kay nung. Ay, sige, atoon sa nako, ha? Humutago di mo dong. Bago kang ligo? Oo. Sa kwarto sa tabi. Ha? Tukar kong gana na. Mm. Ngayon, nanulisok. Usap mo sukon ini. Saba di oy. Nanudlo. Saba di oy. Usab gutang Igo naman gina ko sukon. ini ba? Nga, igo mo lang, kuwang pamanggani. Ayaw, di ma. Ay, bitaw, uy. Atoon sa nakos mama dong, uy. Ug ini ka human, mag-shower ko, para humutsad ko, uy. Kana. Sige ha, atoon sa nakong akong inahan. Sige day. Kuyog ta, kay maminaw ko sa inyong panagsulti. Sigurado gid ka ma, nga may babae siya. Klaro kay gaduna na ko eh. Kay kadang manghagad kong sex niya. Sige na malagdok ko ang iya, luya na kaayo. Dili man na may kuhaan og base sa kuan ma. May kabit na siya. Kay luya ang iya ha. Pasinog, luyahon lagi ng iya. Doon na ba yung lalaki nga ingon ana? Pirmi na nagluya. Dili gyud dong oy. Kay day ba nga higayon nga mauli na siya nga dunay chikinini ang liog. Ha? Uy, Dunay chikinini ang liog. Oo, oy. Dili kay kausara nako siya mamatikdi nga may chikinini. kung mauna. May kabit yun. May kabit ginama. Ay do na lagi. Doon na gini. Ayaw lang unag uli sa inyo, ma. Kay kami una si Jasper ang muadto aron makigsulti ang imong kapuyo karon nga si Roger. Ayaw lang siya kasabinak ha. Hangyo lang nga buwagan ang iyang gikabuangan ron. Dili baya gyud na siya makamahay nako kay kanang mag-ana-ana nami. Humot kay ko uy. Unya grabe pag gyud kay ko nga mukit-kit anang iya ha. Ay, agoy. Kana man o. Mao gina ma. Kami mga laki, mao ba na mo ganahan ma. Kanang kitkito na nga mo. Ay sustong Jasper. Kung kit-kit lang ay grabe uy. Pero mahal man gyud nako siya uy. Nya ngano nangita man siya lain. Kiniging kitkita. Ingon siya mahal ko niya pero di ay nangitag lain. Na. Bueno, Jasper dong tanan na. At tuon ta dayon ng kapuyo ni mama. Tana dong. Ay, kwarto sa takadiyot doy. Ha? Kwarto sa takadiyot. Ana-ana ta ba? Kadali lang ko. Ganin na rin tao ni din nudlo doy. Ganin na rin tao usap usukod ni ako ang kasunis na. Ibabag man. Tanay. Tapos kwarto na to doy. Dali. Unya Tana dayon. lang na, uy, inigbalik na to. At tuon sa nato tong kapuyo ni mama. Kadiyot lang yun ay. Lami na kayo. Ay, kwarto lang sa mo kadiyot nak. Kay luon man pud nas Jasper nga manglakaw mo nga magsakit ng iyang puson. Basta nakahangyo asojer hanga buwagan niyang iyang gikabuangan ron kung si kinsa mangay ng babaihana. Ha? Hangyo agad in town sa Roger. Mao gini nakadaot ni mama dong.
Batan o man gayon gikapuyo gud. Kanaon tatong parehas niyang edad. Oh, gusto ka day. Kay kami mga lalaki no, mas ganahan magimi og kanang batan-on kaysa idarana. Pawin no. Kana si mama no, nimo. Hugot kay angay day. Bigoy pa kay lawas pero medyo kurayo niya ay. Hindi kalikayan. Kurayo Uy, siya. uy, doon na lang tadong, uy. Ah. Liko na iskinas to, ay. Oh, day. Uy, hala. May motor man nga miabot. Si Pinya tingali ning miabot nibalik. Ulo-uluhan ko lang tigwa nga. Sayang sa dang pensyon ini kada buwan kung ako ning buwagan. Liliw na ko be kung siya bagin ning miabot be nga nagabalhabal. Uy, hala. Ang iya maning anak na si Charmel. Kuyog sa iyang bana nga si Jasper. Nag-doorbell na sila. Namira ba sa ning anak ni Pinya na? Klaro kayong nga wa pamabunog sa bana. Ingon-ini nga akong buhaton. Masyakin ni ron si Charmel nga makakita na ko. Wa man tingali siya day. Kay wa may nangabli. Naman yung motor, hindi na gyud na sa sud. Mga yuta. Mga tagmayo. Kadiyot lang, Pems! Oh, Lada pa day! malagin day. Pangan mong mamang iyang gisangkit. Nagtuo tingali na siya nga si mama ta. Kadiyot lang, darling! Darling pa. Darling pa. Ngayon yung mga atik. Abi na. Abling kamay nga putan. Sa magit. Karon ka. Darling! Ah. May kay niya na... Oh. Uy, hala! Uy. Di mo din si Pimya ang niya. Kabagal. Biyag atubangan. Miki Nanigawas mo siya? ang taas kay Miki mo. Kalimutan ko na. Kuan, kining... Bay, Virgil. Pamuro na eh. Bastos ba mo? Asa ko nang gikaingon bay? Ako may baw nga, laing tao ding naade din di ay. Kay, mampud mo manang pipod. Niliog-liog kang Pamuro na gini to eh. kadako. Putali! Yami kay manduan ka. Nga buwagan mo ang imong ikabuhan ron ha? Nga babae? Nagilak yung taon itong among inahan. Inahan sa kusawa. Tuamay sa amo ay. Tuas bay. Nagigilak. Kaya matod pa niya. Ikaw, doon lang kabit. Doon na kailangan babae. Nasayop lang siya bay, oy. Wa tao kilaing babae, oy. Gawas lang ni Darling Pimya. Ay, pamakakay. Niya akong asawa ay. Nga anak ni Mama Pinya. Suko kayo ng akong asawa ni mo. Sige day, Charmel. Tingog day. Ipagawa sa imong kasuko day. Sige day. Oh. Kining... Dong Roger. Angya lang ko dong. Ay, nagpaila ka kung mama dong. Buutan man ka dong. Kay Charmel! Sige na dong. Sakay na sa motor. Kaya mo angkas na pud ko. Ato na ta. Panyaras ha? Mag-istorya na ta. Sumama Istorya pa. istoryahan, uy. Ganina sa pagdoong nato din suko ay kang Roger. Muan mong tuyo nga binabuyo ni mo sa kasaba. Kaya ilang gipa hilak ang imong inahan. Pero karon nibuong ko. Sila yung nagkatubang mo. Sweet kay ka sa tunong imong tinguga. Sweet yung kayo. Usa mo na. Kuan man gud dong. Nahuna-huna lang nako ba nga. Di man gud maayo nga atong kasabaan. Uy, basig iyan gud unyang biyaan si mama. Mga pugnaw lang ang pagpakigsulti nako niya. Moto, misaad sa siya nga dili na niya pahilakon si mama. Ug gawas pasad. Migawas ang Ano uy, da. Wa masag niya ang kunagod nga na siya laing babay. Pita, uy. Nibuong malagod ta. Pero
usab pa gani siya ay, na, pailakon pa gani si mama, na di na gid siya magmahay nako. Kay, Sa? ang dapat yun ako siya, oy, siyang pagpahilaks kong inahan. Charmel, Mao ba Yods? Wa ka makahimos pagkasaba sa kapuyo sa imong inahan? Nasyo ka? Sa di nakakita kasi ang atubangan nga bagal kaayo. Oh, yads, uy. Nasyak ko ay ngangagod ko. Uy, Mickey Mouse, yads, sinaw king o. Ay kalabian ning ako, tanawa ko. Ha? Inahak, tsukang bayuta ka. Uy, samba niya, uy. Purbida. Oy, Yods. Klaro kay to. Dako kay to, nya taas kay to. Lumior mo nung taas ang dako. May kalukon, yads. Basta lagi, pagkakita na ko, Mickey Mouse. Huwag tang kasuko na ako. Ay, Papas. tanawa ka ko nga po yan. So, yan. Ha? Masya gibatin mo ani ako aron mo. Asa ba? Nawa ka kita, ha? Giahak na, adi ay. Katawanan kay kayan. Masya gibatin mo karon oy. Oh, kuan, di bati na ko nga. Ngaunsa? Ngaunsa? Gusto ko magpaana niya. Hala, no! Nabibya! Narang! Nabibya nga! Uy! Unihilang mo ko dinoon ka, nga ginawag ti ka, naudsa ka, oy! Nang ano man ka? Ano ka, ha? Ang akong kapuyo ay akong gibiyaan, Lino. Ano? Naunsa man taon? Ay akong Mo gibiyaan. ba? Ikaw biyaan kas batanon mong kapuyo? Di ay ma? To pa karon siya sa inyo? O nak, pero murag dang hipos na to siya siya mga piste. Dinhira ka ha? Dinhira git ko ma. Ha? Ayaw pagbiya dinhi. Adtuon ko na sa Roger. Roger, muhangyo lang ko nimo. Ayaw lang tawag biya si mama. Uy, basi magpakamatay o niya akong inahan. Oo, sige. Hindi na ako sabihan. Pero, Charmel, Hmm. patilaw ako niyo. Ay laing kay kapag sa kugamay. Ha? Charmel, patilaw ako niyo. Sabay diha, uy. Oh. Ay, na-imagine niyo mo batasan niyo, maghubo, magkasatubangan niya, magkakang dako, rabagay kang armas. Ay, ay! Uy! Ayaw na Ayaw kiba. pa. Higa ko si kumot ni ka sa kulubot lagi. Ay, ay. Unsa ni ko yung kapag sa'yo? Ayaw ni balikos. Ayaw Ay, pa ay, baksa. ay, ay, mo nagikuot. Pero di dali sa kwarto. Di dali dugayon. Dali. Uy, ayaw lagi. Ba't piniro sa kuha ba? Ay! Roger! Ay! Lain kik! Ay! Uy, kadako. Ay! Ay! Tapa! Isunod siya. Ibang siriminyas. Sige. Dugi na ko naglago din. Dami din kakikito. Sige. Apay mo. May nahitabo kinamo sa kapuyo sa akong inahan. Humans nahitabo, misahan siya na ako nga dili niya biyahan ang akong inahan. Nalipay sa taon ng akong mama, kay wa naman siya biyai. O kato kasama ang kaagi ni Charmel. Dinhining tulmanon. What's the style? Nalipay in taon si Mama Style. Follow for more drama